Hello everyone! Good afternoon for today's vlog. Naluto na tong rice guys. Akong tilawan og unsa ra lami ani nga bugas kay bag-o ni nga bugas akong gipalit. Dili siya Princess Bia guys pero ang iyang 10 kilos niya guys is 585. Motong gisulayan ako guys kung lami ba nga bugas. Lami siya nga bugas guys. Si Bots oh. Hi Bots. Bots, good afternoon. Inabots, good afternoon guys. Good afternoon. Madto ta dito sa akong mga tanom guys. Oh, ako ang lilion akong mga tanom. Nag-ulan ka ganina guys. Kusog siya kaayog ulan pero kadyo trap kusog. Makaligo ra jud ang mga tanom ato pero gibo si Inday. Hi Inday. Nara akong alugbati guys. Yung salingsing na po akong mga alugbati guys. Ang atong malunggay. Ang nanak. Ay, kagwapa sa akong malunggay. Napadiri akong malunggay guys. Dagko kig dahon guys. Dagko kig dahon. Kagami kagwapa eh. Ang ato ang herbal guys. Nga daughter ni namulak na po siya guys. Narao namulak na po siya. Pa dito guys. Namulak. Ang serpentina. Uy! Tanawa. Ang ako ang miracle tree. Ang ako ang sani money tree na mulak na po siya guys. Dagko kay nigbulak guys. Naaw kanay tigkaon oh. Dangan kay akong baliti ning dako na po akong baliti guys. Dana kang iro oy akong giaw-aw. Giaw-aw ko sa iro. Na to ang kanang sa gawas guys, kana diya sa gawas guys kana insulin na siya guys. Ako nang gitanong diha insulin. Tambal gyapon na sa kong banana. Ang serpentina sa kong banana nga katong daan guys, action na siya og kamatay. Adira ana kay para makasulod agay. Nara atong serpentina guys. Kana mga guwang na nga serpentina guys. Mamatay na siya. Ang kanin sa kilid sa gipon ning kuan kana ning turok. Wapak itong malunggay dagko kig dahon na siya guys. Akong mga tanom. Ihi ato ang kuanon. Anamon mo na ko ni sabli ang ihigas kay para di manimaw kuan kanang anso di manimaw kay akong mga iro dagandagan magligid-ligid manimahong anso. Ito ang ikuan napay mga ihi diri na amang kadong dagol ani ra ka kay humana kog panilig sa sulod. Go na po ang sulod. Ari ha? Wala pa si banana. Asa na ka? Sige. Dani ra dong, di na masulod dong. Masulod pa gid sila. Uy, nga parehara ba dito guys? Tiles. Limpyo po dito. Masulod pa jud. Itong piring, hulat na siya sa kaon. Itom kayong kaldero guys, sa uling mangguna ko nilutoon ng sudan sa kong iro. Na ilang sudan. Karon naluto naman ni atong rice akong lainan si piring, pakanon ako si piring daan. Kay hulat siya, naghulat. Nya na piring ha. Kanon ako si daan guys. Pabugnaon sa nato piring kay init ang rice. Init kay rice Nami siya nga bugas ang napalit nako. Anya na. Init pa kaayo. Nami ang bugas guys. Nami pa sa Princess Bia.
Sige, kabuhiin ko sa Princess Bia, oy, kay over, kay kahumot ka na, o, lami siya, lami siya nga bugas, gid, promise. Ang pangalan niya nga bugas, kani, oh. Oh, nagpalit ko pulo ka kilo, guys, kay kung ganahan ko, ako ang dagahan nun. Ay, di man makita, diri. Di siya makita, kay ngit. Yara, guys, mo ni siya nga bugas. Ano ni, Royal Rice? Royal Rice. Lami siya, guys. 585 ang 10 kilos. Na kay lami man siya. Naamay sa ka 25 kilos dito, guys. 1,000 ka pin. So kato akong paliton. Napod mi diri, guys, nung silingan na akong classmate sa una. Classmate ako sa high school na maligya siya og bugas. Ang 25 kilos is 1,058 man siguro to. Kung cash, kung utang 15 days, 1,150. I-cash na lang nato kay 1,050 raman ang cash. So atong i-cash. Abriyan sa nako ni bintana dire, guys, okay, wala na may init. Na. Atong abrihan. Kay wa na init. Piring. Ako na tong timplahan ang pagkaon ni Piring kay para makakaon na siya. Kay pag gumagkaon ani, guys, mulayas man ni. Mulakaw na po ni siya, guys. La, init pa dito siya, Piring, ay. Di pa dito ka makakaon ani. Init pa kaayo. Ang dara, oh. Init, hinaya lag kaon kay init. Kaon na siya, guys, oh. Na. Akong gipaon nagkaon, guys, kay mulakaw na kamo. Nira mo mukaon kay naaraman mo diri sa balay nagpundo. Kana kay mulakaw man nagipakaon ako una kay mauli na ugma na po na mauli, guys. Amo tugahan na siya mag tambayan nga. Hoy! Tiger, dili lagi ba? Unya ra ka mukaon kay naara ka dire. Tiger! Hawa diya. Kanira ba si Tiger wise kay ni siya kay kuan din naman mangilog. Kuan kay ni si Tiger, guys, kanang sirokon. Sirokon ni siya. Unya ra ka mukaon. Dili mangilog kay makakaon ra ka unya. Kana magud sila, guys, kay dili na sila laagan, nara na sila diari. Kana si Piring kay mulaag man na, guys. Ano na maabot na si Piring diri. Ako gyud na siyang pakanon kay laagan na igman kaon layas din na. Dana ra ka dagol naglili uroy ka diya kita na kay mo sa kamata. Ay kadugay banana ay. Yan, banani. Wakwa. Ito, guys, nga. Naglingkod sa gawas. Bilatang banana diri sa gawas. Magkuanta ning bangko. Sa mukan, magud kay ni akong mga iro, oy, ni sa gawas, oy. Gusto ta magtambay og gawas, ita katambay kay sa mukan kay sila. Ayaw ko ninyo sa muka. Agoy na nanguha na pud og mga kuan utan, oh. Yan awang utan ako ang tanong guys, uli panguha na pud. Dara ang pinakasamukan, oh, dara. Ang pinakasamukan samukan sa tanan. Si Boots. Dili ayo din na kay guba. Kuan ni kuan din. Agin select gid siya, guys, eh. Ali dili. Kuan ba ni? Ala na ibuto ako. Pikas na. Ito.
Uy, nagkabalibo na ko. Ayo. Pagpaya, basig pagpaak. Relax na si Boots guys, oh. Grabe, kakiat ng bataan. Boots kiat. Si Boots ching kiat po. Nanapod ang manok, oh. Ito mo sa bao, kaya para mangitlog na po mo sa bao ka. Ganito mo sa bao. Para mangitlog mo manok. Di manok. Wala na dito ako ang iring guys. Oh, paano ka ang iring guys? Wala na dito. Nagka. Anita. Ako ang kuan guys. Akong earring baka nag-uwag ra to siya guys, mangwa pa ka uli, muuli ra siguro to. Para ni repairing guys, pila ka adlaw o pila ka bulan ni way uli-uli niya. Karon lang nagpakita, karong bulana lang ni siya nagpakita. Pila ka bulan ni siya wa nagpakita diri. Ang katoy lang inahan guys, wa na gid to namatay gid siguro to kay wala naman gid ka uli, mag 3 months na. Ang lugar guys, imong madungog manok ug kaning langgam. Tanawa akong alugbati guys. Ipanghulbot nila akong alugbati. Gangan ang kaniya, kaniya. Nara guys, oh. Kani ang number 1 tighulbot guys kani. Kana si Boots. Si Inday, smiling kaayo, Dagol. Si Dagol. Wala pa ko kaadto day oy. Wala pa si banana guys. Oy, ang saon man ni oy. Wala pa si banana. Pero okay raman kaya naara may tawag dito sa barracks. Pwede raman ta dito malate. Pwede ra tag malate kaya naitawag sa barracks na ay nabilin. Oy, nanguan na po ka. Imo na pong gikuan ng si Piring. Imo na pong giilugan. Piring! Imo na kagkaon, Piring. Ilugan na po gikuan si Piring. Dali, kaon sa utat imong pagkaon kay. Awa di. Awa kay mukaon ikaw karon. O naro. Mukaon ra kaon ni awa kaning tiger ayo pag sige pangilog. Ug dili gani imo tiger dili mangilog. Kay makakaon ra man kaon niya.
Giuna na to si Pering, kay kani si Pering laagan ka ini tagpila ni ka kun di mo uli. Nya ikaw pud mo saibit pud kani iyang gikaon. Ano jud ka ha? Dili man sige saibit. Di ka sabot ba? Maglago. Tarong kang di matukan. Ing adto gani ko gawas guys si kuan iya na dayong giilugag pagkaon. Si kuan si Piring giilugan na day niya pagkaon ako ray gibantayan sa amaw. Giilog din yung pagkaon ni Piring guys ako ray gibantayan. Bataan eh. Di ana ra lagi dagul oy magsusulod niya ang balibo man ako panilihig. Gikapoy na ba ako panilihig ha? Sa karong adlaw kapila ko na nilihig ha niya. Karon mosulod na pug ka. Di ana ra mo. Nakita niya kung bukton og sige panilihig. Dili na si Piring dili na si Piring. Ara Now, gana ninyo tunga mo ni ko ana. Tunga mo ni wakwak tiger kay dili na si Piring. O dili mag-away. Mag-away man, oy. Dili mag-away, di mag-away kay marumong mga buang. Gayang banana, oy, asa na day ka to siya. Wak-wak. Nga naman, nanghiwi man na wak. Ha? Banana eh. Saan yung ura? Saan yung akong relo? Ahig mo guni akong relo guys. Ahig kaya akong relo. Hapit na alas 5 ko. Na. Only dear, here we are. Diyan na lagi, dili mo sulod. Tanaw niyo si Dagol guys, oh. Kita ninyo guys, kita ninyo. Nara, oh. Hangin na siya. Nagmaritis ka jud guys. Nga siya guys, so naugan akong buhok. Nindot tong nako giwatang tambal sa akong buhok guys. Nindot siya guys kay akong buhok dili na siya buhaghag. Ipare tong una buhaghag akong buhok karon dili na siya buhaghag. Nindot to nga tambal. Dot na siya oh. Kuan na siya kanang bagsak na siya. Di pare tong niagi nga ana kayo ba. Gabukal akong buhok. Nga giriban sige iligo. Wala dayon ang tambal. Ha, Diyos ko Lord. Naman in town to si banana eh. Pwede mong pagkadugaya hinuon. Friday man unta karon guys, ning uli naman ang iyang isa ka boss, tuan naman gihato din yung ay BT niya, abi na kung moderatso na siya uli diri niya. Wala pa man di ay pero naning kamot ba pud makauli to siya sayo kay kabalo siya nga na ako'y lakaw. Nya wa pud siguro pud giignan sa ihang boss nga maguna siya uli. Nagdala man pud ihang boss og kanang sakyanan guys. Akong bana pud nagdala pud siya sakyanan. Abi siguro niya mauna siya uli. Mauto nga nagpasalig nga mag-ubanan ko niyag lakaw niya unsa nay oras ron. Na.
kaayo. So diri ra tataman guys, kay taas-taas na ang ato ang na vlog. So thank you guys sa inyong pag follow, like, and share sa ako ang Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok, o sa akong Reels. Og thank you so much usab sa inyong pag-subscribe sa ako ang YouTube channel. So amping tang tanan, I love you all guys. Bye everyone. God bless you all. Amping tang tanan. Bye.